Commission on Elections nagplanong bantayan karon ang mga kandidato nga mogamit sa social media alang sa pagpangampanya sa 2016 elections. Sigo ni COMELEC Chairman Andres Bautista sa usa ka press con dinhi sa Subo sa Mayaging adlaw nga nagplano silang magmugna og mga balaod sa social media, ilabi na sa Facebook ug sa Twitter. Dugang ni Bautista nga kahibaw sila sa mga naggasto sa mga kandidato sa TV, radyo ug sa dyaryo, apan ang gasto sa social media dili pa maklaro kung pila. Sigun niya nga desisyon na sa mga butante nga sutaon ug maayo ang mga magpapili alang sa pinili ay sa sunod tuig.